Year 038, shout out sa Rapolo, Flip Top, Motos Batulig, ug sa tanan nga mga Batuligs diri sa Pilipinas. Salamat ninyo tanan for inspiring us. So, proceed ata. Bars from Hagna versus Zero Emi sa Clarin. Shout out sa sila. Shout out eh. Shot, asa na ang baso? Shot, puno, shot, shot, shot. Dugaya ba sa baso? Shot, puno, shot, shot. Against Riloy, Papaji. Shout out sa Pix Arts. Zero MB. Mga away, tawrasad ang hinungdan, maong tawkay, nangamatay, lunog, sunog, linog, bisag asa, nag-angkon na siyang Ginoo para siya MB, all good, shout out. Take si Polito, Insight, o saong asawa. So, daw sa Toscoin si Pars, 2 minutes, ilang nasabutan. Round 1, 0 MB. So, let's go. Hello, hello. Game! Champ versus champ. Tanahon tanig makasabay ba? Kinaunahang champion sa Bohorapans. Tawag ka si Strokes ka o bisampag magpatabang ka. Kung gahi ka sa una, karon hupas na murakag. Tos nga nahanginan kay lagi lusaw na. Maundang na. Sarap sin may pagdi ka mo padayon. Liman ka, champion sa Bohurapan, pero banatan ko kumelon. Yawa. Bulok! Nabiyaan na kas panahon. Direwa na kay maatik. Kung advance ka sa una, karon, member ka sa stitik. Buong imong kaugalingon dapat na nga tambagan. Imbis ang karir seryosoon, himunoon kang katawanan. Ha? Himunoon kang katawanan. Igikan sa kaysa yang pagka-joker. Proud pang abno. Sa Cebu, girepresent pa ang Bohol sa Bakno. Pero bisan kas wa mi mo proud ni mo do dili Bohol. Dapat rep ni mo barko. Yawa ka. Kay gitayan na. Kaysa kaugalingon nagpabaya. Sa imong karir, imong wak nga style ray nila ma. How ironic lang. Sa barko, titanggal ka og taya, pero wa ka makatanggal sa kaugalingon imong taya. Kaigikan sa taas, nibagsak sa lapag. Maong ang iyang gibuhat, imbis sa panganot, sa dagat na lang naglayag. O parehas na nga champion, pero itong kaagi lahi-lahi. Ako na champion, hangtod karon sige pagbanghasi. Ikaw, Bar, sabon ka nga champion, iigo na lang kagibalik-balik. Or, pwede sad, powder nga champion, kining feeling nga si Hook. Kay mga bars, nilubog, nilutaw ang mga chok. Kay champion, pero kada battle kay chok. Mauna Pars, imo manggong giluli pa pang ulok. Maong Pars, dako tagkalahian. O parehas ta nga champion. But we're not the same, mate. Napriso kasi mong pagkawak. Usa na ka sa inmate. Samtang ako nasa laya. Nagbabad ko sa play game. Nagbait sa akong A-game. I play safe. O parehas na nga champion. But we're not the same name. Kay Pars na kano. Di ka cool ba o ipakno? Angay kang maratol kay mong kontra ron puno. Mong di ko ka mabitin. Hutdong ko rin kalamay. Siguradong way ibilin. Wasabi sa kahang. Nigumanti kang mabitin. Kaya nang hagat pag shot, puno, shot. Matay. Wa ba na'y kaso? Pero lahi akong shot, puno, shot. Kay magasin na kong baso. Ni ka shot, bang! Sila itaw baso. Kaya kung ako mo shot, puno, shot. Naningil na kong atraso. Ha? Maong Pars, tarong nga ang desisyon. Samtang di pawahi. Round 1 pa ni, pwede pa ka mo uli. Or sugwa si Bimbim bait sa agtawil nga puti. Tos daw! Nabuang na ka! O akong tos hilaw kay nakatilaw naman ka! Tamod na. Game! Idol, kumusta? Imong bangaan ba? Itong naghimo ka, nahutdan ka data? 0 MB? Pangaan pa lang, pang-gusurp. Manganor to 0. Fuck them. Uwagan gihapon kapisan mag-change pa ka og code name. Na kay gun bars,
di ka tirador, di na ko minor, kaning wak nga mangkanor, 2-0, di maka-score. Kung mo deliver, naka best mood. Wala kay bars, dude. Mas daghan pa kagipakitang mga dance move. Dance move, ha? Unsa man ni Bem? Unsa man ni mga judges? Abi ko ba rap battle na himo man ang dance contest? Insulto. Insulto sa akong pagka-rapper. 10 years ako nakig-battle, unya ikontrara kong dancer. Unsahay mong tumong? Salyor pa ka nag-tripping. Basi na kay plano, himong schoolboy si Bim Bim. Pasalamat ka, perminti nga pigil. Nagpatuyong matsok, mapili para mabalik gamay gigil. Sa battle, ang utok, na-drain. Ako rin naluoy. Basta nga nga kontra, bation ko kakapoy. Sa battle, gitagaan. Kumpirmadong giduulan. Pasalamat kang gipatulan, bisan nung anay angay nga patunayan. Bisan nung angay nga patunayan. Grabe ha, nanambok lagi ka. Kung sa mga score, tala bung Marcos na. Ni palit ni Puel. Ni palit ni Puel. Ignorante ang buang. Nasuko pas cashier kay wadaw duha ka lighter na pataban. Yeah. Pero si Jiro nagbag-o. Dili na adik. Dili na mo gamit. Ang bato gipokpok, mga pokpok na habit. O sa ka-battle MC, nga horb ni, ayaw pagpiling king, nakapartner ka queen, ni 30%. Wala pa gitudo. Round 1 pa lang 0, nagpainit pa ko. Dilawan ko na ako yan, tos. Di man halata. Itilawan ko ni mo nakuha. Nagpuli-puli ta. Kayak. Game. Round 2. Yawa, 3 days preparation. NBA player nga bisdak. Mauna iyang position. Leader, mauna iyang position sa ilang NBA National Bugo Association. Awa ka? Kay solid fan ni Lebron. Ayaw nagkalimot tol. Ako panimo kanimong ulo sa bungbong na ipandol. Solid fan ni Lebron na adapt pati pagkagwanggol. Ha? Kinatakdan sa kahangin kining solid Lebron fan. Karon iyang gituplok ang 0, siguradong patay ning fan. Kay sugod pagka-champion, walay nabuhat. Bakba na lang ang gabuwa. Feeling basketball analysis niya di kay bawo mo duwa. Wanan ta saman. Ha? Mauna! Nagpaka-feeling nga hustler, pero grabe ka i-hustler. Kung mura pra ba ka, mura kang dispatcher. Ako, galing na patch, ako'y dispatcher. Ex ning feeling hunter, feeling bowler, pero naibawaan kay Chinese garter. Kay feeling king nga na ay ring, pero di ra bagyud fighter. Ako di ko king, pero akong ring mala Green Lantern. Lamon sa akong pagka-green, kining hilig o crack. Yes, champion ka sa league, pero imong title kay wak. Nawani ang manabi nga MC sa akong burak. Sala ni Mune, kay wak ka manabi mo ni ang ghosting attack. Speaking of ghosts, champion ka, mong kadaduwa, dagang mag-abang. Champion ka, pero sa imong suwak, dagang nagtabang. Masakiton nga champion ka, kay sige kag patabang. Yawa ka, wa ka mauwaw, nga ka. Wa ka mauwaw, muduwa kag Pikas Isla. Ya sa pag-release sa video, dagang gahuwat.
wa ka mauwaw. Ya, wa ka mauwaw nga dagang nagtabang sa imong suwat. Ha? Mo na yung champion, sigurado na yung mabungi. Mura kag badyaw nga galakay sa pangayo ra nabuhi. Sige, tanaw sa palibot kung kinsay mong gipangayuan. Dito ako makaibawan kung ako tuganin ni Barbarian. Kaibem! Ingong kong champion. Pero anong kiniman? Ngayon pagka-champion, di man na pure. Gusto kong champion, kato na lang champion sa liyor! Ayan! Kaibem! Ni-action kong kabitin. Tauga si Barbarian kao. Dunganon tamong duwa, paluluon tamong sang uten! At last, para mahanay. Be, mo nang sala, ayan kasi na ako picture ng yung duwa nga nagnuluptanay. Ebidensya! Pinaskuhan daw ni Bim Bim. Merry Christmas! Yawa kayong picture, waka malaing. Tanawa ron dagway, mura man nagbimbim. Sige ka, patabang. Nabuang na ka. Tas sige ni mo patabang, basin mga anak na ka. Wala lang puli-puli. Bugok. Kasi ka puli-puli, dito ako. Buang ka. Ayaw lagi pataka, bulok. Chupahon ko na ito ng uting yawa, pisot. Pambugiro, pambuwag. Game! Pangalan sa ilang grupo, Owl Goods. Tayasa. Kung saan ang grupo ha, padakanay mata. Battle nila ni Hipon ito. Sayang, wa mo trending. First time nag-battle, Santo Papak Janisin. Classic. Yawa nga battle. Imuha, uwag-uwag, iahapang Bible. Kung ang resulta, napildira ka. Ni champion mga ka, nganong na 3-0 man ka. Mao si Zero, nagpa-ghost right. O na ghost writer. Unang battle sa lure na joke. Ghost writing reveal. Yawa, si Dupers. Speaking of Dupers, kumusta na imong partner na bulok? Wala ko'y balita niya. Asa na siya? Nadato na TikTok. Pero congrats kan Zero. Ang movement ni Asinso. Semi-finalist sa Rapolo. Namasin mo sikat. Kang Penny gahilak. Para sulit pamasahin ang ayat kag burikat. Burikat. Way pili, bisan bati. Basta daw babae. Las kakayat niya, tikbalang. Naapad yung injury. Sa Clarin, manay numero 1 nga manyakis. Iyang tirada kada Wibes, tiguwa nga bagong release sa Purpes. Chicks boy, yawa di masabtan. Pak boy, kinsa ka? Si Gerald, I don't understand. Six all. Grabe ka hugawan. Kanus apa ka muundang ka ng tuluon na ka niya imong asawa matakdan. Ipiyong imong mata. Una-hunaa imong mga babaeng gibinungangan. Una-hunaa imong asawa nga perminte kang hilakan. Una-hunaa imong anak
nga puro gugmaan. Kung nakaamgo na kas mga sala nga binuhatan, pwede na nimong ibuka imong matas ka matuuran. Timan, huna-huna zero ang suma total. Timan ilami ang kinabuhi ug mabuhi nga loyal. Pakyo. Loyal ko nung kanahan. Loyal ang kakibiyahan. Tagaan to ni pabor. Kung ako mga babae gikan release for peace, yagi kag release inyo. Oh, pildi na klaro. Reklamo ba sa pareha silang naong aiksuon man mo? Sayang ingon, kanang mga anak daw ko, giringgahe, mahilis. Usaon ang pagpanganak na di man ka mabuntis. Round 3, gang. Real talk. Adik-adik ang dako. Shabu iyang pampagana. Sobra niya ka-adik, paborito niyang hero ay si Darna. Pero galagot si Darna niya. Kung nga mo ma-inform, maobito pa sa naay disgrasya dagang mga matay kay si Darna igo na lang na-ignore. Kaya kinimbuan kung tago ni Darna, pars ang bato. Mudagang pagmansasa para mo isko. Ano pars? Manuyok ta! Change topic. Seryoso ta. Usa sa giilang banggiitang manuwaay. Karon usa na sa banggiitang gikatay. Kaysa imong gama, di kunay mo mahata. Kabaw ang pamanit, sa imong painit, di kunay mo malata. Kinagpabilin kas banga, samtang ako kalihok. Wala akong magtanga, hantod nahimo ng halimaw, kagiingan nilang banga. Mong, ayaw ko'y kumpara. Kay dili ta parehas. Ikaw tapulan, naghuwat ra ka sa buenas. Samtang ako sa lapukan, gakamang. Wa ko manikas, wa ko magsuot og butas. Ikaw, nabuhi ka sa tikas sa lapukan, limpyo imong tiil. Pero wa ka mo abante, kay bugto imong chinilas. Ha? Sa lakto niya pagkastorya, na rapper ka para magpataka. Sa tanang rapper nga banga, ikaw ang pinakabanga. Ha? Kay, usag yung makuha na ako, mapili ako ni. Ha? Kaya ka no, usag yung makuha na ako ni, mapili ka na ako. Di ba wa? Real talk, ini nga battle, wa ko'y mapala. Kay, 3 days preparation. 3 days preparation. Grabe na nga partida. Pars, kung mapili na kani, sarap battle, undang na. Ha? Iwan ako'y plano pa nga makipagpatasanan ni mong abilidad. Gidawat ako ni nga battle, maikog na kumubalibad. Ha? Kaya di na ako feel, makipagpatasanay pa inyong presensya. Kaya akong plano, dalaw sa laing lugar nga sa tong probinsya. Ha? Mauwa ni bati ang kapoy. Di pasikat na yung gibuhat, gapata kong daan pa sa kong pangandoy. Kung ayaw mo, kabala ka. Team Lior, sa gisayog sa mga suporta since day 1. E kanunay tamong pasalamatan. Di ko parehan ni Strokes nga di mulingi kung dis anagikan. O ikaw, imong pagka-rapper, klaro nga pinugos. Kung di kaganahan mo sa kahalap, abilin sa ubos. Yo! Katong ni Ato ko sa Masasa, wes mauni akong side. Katong ni Dong ko sa Masasa, ikaw mo yung nag-drive. Wa daw siya nagbutas, pagtamak niya sa putikan. Yawa ko sa mong banat palpak. Kung nitama ka sa putikan sa imong gamit, tik-tak! Yawa daw siya imong pala. Nga no ako, naday ko yung mapala. Imong 3 days preparation, 1 day ako, O, kinsa may nagkansi. Diba ako, kay wako yung mapala. Tulok! Buang ka
kung saan. Ikaw may adik-adik, estetik, kay mong shoot. Karsunes, kisi-kisi na pantalon. Ikaw may estetik, bulok. Hindi ako. Nga ni mga purmahan mo, ni purmahan sa Cebu. Oxygen! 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 Mga ni sutunos mga aktor! Oo, ito yun akong suot kay walay ni sponsor! Yawa ka! Sige na, palayan na ta. Game! Game! Battle nila ni Flim Tip. Yawa, way tao! Mitan abos video. Run 1 sa battle, mura mong nag-battle sa radyo. Nagtrabaho ni Goldilocks. Baker tig buhat. Gipatila ko siyang gibake. Yawa imong cake, parat! I say, Goldilocks! Iyong trabahante, buutan kayo og trip! Pasayang kagbarkada mo agi, pangtagaan niyang pancake! Pangtagaan niyang pancake! Yawa na! Ayaw pang distract mo eh! Pangtagaan niyang pancake! Lira ka! Champion dahil eh! Unyay nga ni, banga, wayagi, sakto na pun wala, kabayari. Unya reklamo, giskam daw, way utang ka pubuton. Di man kung walay buhurapan, wala kay spotlight karon. Di ba ikaw kay nagpaturna? Sa sagis nga liga, na humana na magprobinsyano, imong paindas, wala pa. Nakabantay ko ba? Asa man imong tawel? Nakichamdo imong tawel? Dala-dala kada battle. Unsa to mo kay naghatag nimong power? Ebaw ka? Murag dili ka rapper. Murag kag nas terminal nga dispatcher. Ulok. Nagidamay pa niya art yap. Nagidamay pa niya art yap sa kabuang niya nga linya. Kadalira ba sa karma? Premyo ni mo sa turna. Karon si Artyap na po'y nangutana. Card, asa ko ng kwarta? Kay sa una, bisan layo. Bisan walay TF, bisan layo at tuon. Way sulod ang tiyan, ang tuson. Kay sa battle rap, perminte ning gutom. Ang sa una nga pars, basta na'y battle, present, way sayangon. Nagkaanak, nagkatrabaho, giuna ang ayunahon. Sa kong pagbalik, wala akong mahanaw. Akong pangalan ay nimingaw. Sa akong pagbalik, ang battle rap, usan na lang kalingaw-lingaw. Diba na kaya na pala? Maminaw, lagi. So, ano siya? Zero event for those pars. Good luck sa mga judges. Maglisod o decide ang mga judges. So, gihimo na lang, i-promo na itong mga battle. Daog ka lang! Daog ka lang!